Hi mga katiktik ni Lola. Before ko matulog, isang oras ron mga 11:21. Before ko matulog, dili na ako ni makalimutan nga adlaw kay karong adlaw na 100 subscribers, 100,000 subscribers si Lola. And I really thank you everyone sa tanang support niyo nga gipakita ka Lola o sa mga padayon nga nag-subscribe sa iya, og especially katong mga wala nag-skip og ads kay dako jud kayong tabang. Sa mga wala nakailas ako ako si Ervin John Valenzuela, isa ko sa apo ni Lola. I am the person behind the camera sa mga vlog ni Lola. Ako ang nag-edit, ako tong katawa ako tong grabe katawa sa mga video ni Lola. Anto si sa ninyo akong naong karon guys kung ako sa magpakita sa vlog ni Lola kay kanang grabe lang din ako ka-thankful sa tanan nahitabo sa mua karon, despite sa pandemic. Kanang grabe gyud ka bless na mo sa tanan mga nahitabo karon, labi na ka Lola. Dati ginakulit pa nako siya nga kanang ginapugos pa nako siya lang ala mag-video pala ba kay basin kaloy-an ka diri dako ding matabang sa tuang kahimtang. Kay dati hopeless na jud ko from the time na nag-start ang COVID kay na problema ko kung asa ko mahitag pamagi kwarta para makatabang ko ka Lola. Kay dati man gud nagtrabaho ko call center agent, tapos nag-stop ko work kay risky kaayo sa office mong duty niya, dili pa masugot si Lola nga mabalik ko dito. So katong time around March dito nag-start ko try og pugos ka Lola nga try mo ta mag video lang gud lang pang pasiyaw kay syempre daghang gila ay karon daghang kanang naalang sa balay nagpundo na wala trabaho pod kay gusto siguro ako na ako siya na is makaspread og good vibes. Dili na ako gusto suluhon ang akong na feel nga kalipay everyday of our life. Sige na may katawa diri tungod kay si Lola si audio kaayo, labi na ako magbugno sila ni Wako sa pa sa akong buhaton basta sila naginawa ko mag-away, bangon jud ko na para videohan sila niya, i-post na ko para makita ninyo. And I'm sure na nakit ba yung pangasig katawa. So kadto parang gusto lang yun ako na dili na ako gusto suluhon kumbaga ba ang kalipay nga ako na feel. Gusto ko ipa-feel po itong mga wala ni dako sa Lola unsay feeling na Lola. So kadto bless kaayo mi nga gihatagan mig Lola nga pareha ni Lola Wending. And I am even more blessed to know nga daghan na kayo nag-love sa iya karon, dili lang kami. So thank you kayo sa tanan guys, sa tanan ninyong support kang Lola. And sa tanan nag-appreciate sa amuang family, especially jud kay Lola kay murag kumbaga tanan akong ginabuhat karon kay parang all for her gid, para gid ka Lola tanan. Grabe gid kalisod among life sa una. And na-witness na ko unsa ka kugihan si Lola para atimanon mi nga dili mi magutom gikan pa mga bata gid mi. So everything is for her. Kanitanan ginabuhat nako para ni saya. O gusto na ako nga maghatag yun og good vibes sa tanan kay ambot dili man sa panghinambog pero the best gid kaayo si Lola. Tandagan naka-witness ana, daghan kuan ana sa amo adiring dapit nga mag-wish lang unta si Lola na lang ilang na Lola kay nga anak ka siaw buutan og kanang maatiman yun sa tanan. So yun kanang gusto lang ako magpasalamat yun every single one of you sa tanan all over the world nga nag-support ka Lola, sa tanan mga taong nag-share silang blessings para matuman ang mga gusto ni Lola. Kay kung namin mga butang nga gusto ni Lola nga kabalo ko, one thing yun dira is makabalay mi balik dito sa among yuta kung asa mi nidako, kung asa mi padako niya dito sa unahan lang po diri sa among gipuy-an. Mo nang isa gyud ka importante nga butang or goal nga gusto ni Lola mahitabo na makabalay mi balik dito. And second thing is makaadto siya Surigao kay para magkita sila ni Lola Maria. If you remember guys, si Lola Maria iya nang igsuon katong nag-viral po nilang video katong hadlok siya mamatay. Kadto mo lang murag duha sa butang nga gusto ni Lola mahitabo.
As promised sa akong giingon sa live kagabi ay kaganiha, pag once ma-reach ni Lola ang 100,000 subscribers kay mag-vlog ko, wala tay content for today, wala lang jud siya content, pure good vibes lang, pasiaw ni Lola, daily yaw-yaw niya sa mua ilawa ko. So man akong i-video niya, regalo na ako na sa inyo, namo na sa inyo sa tanang achievements nga nahitabo karon na naabot ng 100,000 subscribers si Lola. So salamat jud kaayo sa tanan-tanan, and I hope malingaw mo sa mga pagpasiaw ni Lola unya. Guys, ayaw lang ninyo i-mind ang background kay morning kusina na mo diri pod dagan pag ubay-ubay na pod ang mga video ni Lola nga nabuhat diri, kay diri siya nagaluto, diri tong hapit niya putlan og tilaok si Wako diri to nahitabo. So alang kaninyo i-mind kay mao jud ni ang among balay, and I'm really proud of it kay tungod aning balaya ni diri man gud nagsugod tanan, diri gid nag-boom, diri nag-start og ka-boom, dagan memories nga na-build aning balaya. And of course kung makabalay mo visit gyapon mi diri mi magtapok-tapok kay dako og area diri. So yun lang, thank you kaayo guys sa tanan nag-support kay Lola, and I hope ma-enjoy ninyo ang video niya later on. So sugdan na nato, bye bye, salamat sa pagpaminaw. Gunsa ka la? Magulay ko, glauoy, kalabasa, o kalabate, gayayay, o talong, Presko kay nagikan sa iyang garden. okra, maglauoy, sa bakag bulad, May kalami. mga katik-tik, di mo siguro mga og lauoy, ako kay maumay ako nabuhian ani. Lauoy, gulay. Na daghan ganig mga viewers nimo lang, mga supporter, subscriber nga kanang maglaway sila sa imong ginaluto kay lami daw. Kay mamang gid lang naandan pud sa ilahang kwan sa una. Ano makitagtaran? Lagi, nakalimot mag-ulit tataran, dahil tataran nabuak man sad. Ito din kahoy la. Ay na ama. Ito tayo balik niya yan, motor kung kuan. Kayahay ni mo, nga nagdagan pa kong trabaho, patimpla ka gatas na kung kul imong kamot. Kung timpla di ay ka. Lagi mo lang kung mid, sige mo da, na arabay sundang, oh. Na arabay sundang. Bito! Bito! Bito, bito. Lah. Bye. Mungutan og ininit. Isa bagay untana kamo pa mo itana mag-init. Ako tanan oy. Igo na lang manimpla. Pagpatimpla pa sos. Mari kalamid gulgugon ang tilaok. Say gulo ng tilaak. Unsa daw gulgulon ang tilaok la? Putdo ng uyagungan baka niging he. Para di makainom. Say, ha? Hindi na. Ay di gatas pa si Wako bay. Gatas mo, green brand. Kay Green Brand. Beer brand. Gulo mo init, oy. Hilo, ayaw kay mahilos ra ba na. Tingalig malaswa yun ang imot ni dyan. Safety dyan. La mo tubo pa si Wako. Di na. Subo lang siguro mga Wala ka ba ba? sa kadangaw. Isa kadang. Lagmit na biyahan og sawa kay tuting gamayana og putin. Ito man. Siguro na makaabot og 3 inches. Goy. Papa mo lagi. Lah. Apa nga dako man na buhi na yung papa. But diin ka dapit kuan. Wala man imong bayat nga kulikot. Dili na.
Kaya kung paano labi. Di makaiskan gatos gapon o gipalit ni mong panto at ipog sa computer. Sapsapan ko ng imong uli o ginoron. Laon siya mong maingon lang na kay 100,000 subscribers. Pasok mo tala. Pasalamat ko sa nananaw nga naay Wala wala. ako sa binta ba? Aw, Iya dong, unsay mawak? Binta. kinta ka subscriber. Ah, shadow sa katunga. Shadow na ka. Manggani kay din kada vlog wa manggani ka kay tusokon kayo na imatay no ron. Maglata lang kag angkon. Iya do. Iya, shadow nakakuan sa 50,000 la. Nakapadaghan. Ako may nakawin. Tungod ra ba to sa kuan sa tag ani? Whisper challenge. Hindi na oy color book. Kailangan pa ba gyud magbra ang mga tigulang? Bra man di naman ko magbra. Nagbram lay ka karon. Ang hapon man wa man ma tang Pwede na kailangan magbra ang mga tigulang. na lay lang tutoy. Ning mulakaw dayla, Atog dabaw magbra pod. Davao ra. Sa niki. Syudad gina sa mga syudad. Hmm. Pero pag nalang sa balay, Na. Suwa ko kay mira og tutoy. Bot, dili na ng mga pinilo, mangita tag-asa to at mga sinadi. Kanina ang asa dapit to mapilo. Dili ino makitaan. Kung kuan makitaan na. yung dili pangitaon makita ano Oo. ginala no? Bot. Ila kung hatagan kag chance nga makastorya ang presidente si Duterte, unsay mo ingon sa iya? Unsay mong mensahe? Iyang problema ang nagsugama karon kay magperting lisura jud niya ko anak maluoy ta kay di mo asa pangitaan kuan sa mga tao di ba sa sudlanan sa ang gobyerno iya ha tanan. Unsa man imong ihatag nga tambag ka Duterte la para mo ma-handle niya ni mga sitwasyon karon nga nahitabo. No gani nang iyang ko nga dili na magkuang gahi mag mga ulo gud ning mga tao ino dili pa ko ang kay aron mahunong na mga gahi mag mga ulo. Ila lang di ko ang presidente gi problema. Mm. Luoy. Na tigda na ang bahunong na ni ko ang kay aron. Wala na. Hapsay na. Gani. Mo tay mo iingon siya la. Oo. Nga. Ito ako isang kuan ra sa iya nga. Ako naluoy ko kay siya ay nagbagood sa problema karon mga panahon na nga naay COVID. Sige. Yan unsa man imong ikatambag sa mga gahig ulo la. May sila yung tanak mo sabot. Yung bot ka ng mga gahi ulo may siguro kaluoy nila kay mugara mahinoon sila. Lagi. Aw nangalipay hinoon siguro kay naamay mga rasyon nga tinapa mo siguro ila. Wala kay ma ay unsa man imong mensahe sa ilaha la sa mga gahig ulo. Kung ka mga gahi mga ulo pan humuka isa ninyo ba humukon ang tanak kay aron matabangan nato ang nagdala sa Pilipinas nga dili na ang tanak siya mag ako ang kuan aning daghan problema niya at pagtabangan siya. Moray ako to. La unsa mo ikastoryaan ng kanang kuan kanang mga mag-asawa karon nga kung mag-backride daw kailangan na daw shield or barrier. Sa may kitay kapuslanan na, mamagyapi kapuslanan na kay kintahay ako ba na siya naguna niya magbutang na pagkong silupin. Nya pag angabot lang sa balay magtapad man kami nga sa may kapuslanan to silupin. Wa siun ko nga hino ng silupin ka sabal-sabal. Dili ba shield man na ala para kanang mo man kuan pa lang murag Taon ta na og na masahero kay wa ta masuhito lain-lain nga tao. Oo. Yung ana asawa raman pero maminti mo nagkitaan ng inyong balay pagpanguli magtapad wa may lagi silupin. o para sa imong wala ni pulos way nada. Way nada ng silupin. Di ko ganahan gawas og mamasahero di silupin kay lain-lain man tao mo sakay. Ngon anak ba narating ta? Anak ganahan. Kuan. La kung mahuman ning COVID unsay man imong unang buhaton? Ni magpasalamat kung nga nahuman ang COVID kay taas na tagpanlantaw makaadto na tag-asa kadapit adto ko sa Rigao. Taas ang panlantaw eh. Adto magsakay-sakay na ko adto ba ko sa Butuan.
Oh, na may ato kalipayan anak karon gaid man ko karon malagot ba ko kay di man daw makalakaw ang senior citizen. Dagsa nilang ta mamilo kog ari ta permi. Mapungot sa ko kay laagan ra ba jud ko sa wa pay COVID. Bintaon ta na ay bana nga mapundo sa balay. Kay magdog-dog. Nya ingon ana way bana mapundo sa balay magsige lang tag panhuyan. Sige lang tag kabuhion kay wa may moduot. Kabuhion gid la. Kabuhion bitaw kay wa may lain nato man ta maayo mo sana og naay ba na kay. Kasi mga tawa mo anak karon ikaw ra isa. Di pa ka makalakaw. Siwa ko dayla. Na atong putong buang. Sa konsumisyon na ako mo nang palaago na ako pero mamilti bitaw kay. Patay may permi og niya. Kanang mga hakog anang tablet. Mura og kuan kanang matay man kay maglabad magsipok ang ukulog ang dagan magilak-ilak. Sa di pa sa man itlog. Di daw para mag-cellphone. Iya to kang gonggong man to. Ako siguro na himutang inyong mga anak, mo yung mga cellphone kadi ko mamalit. Palitan bitaw ko ang si Chombian, mga anak ni Chombian. Logos ba kakaon di cellphone? Unjud ko nang di cellphone ka nang magsakay sa jeep, maupay paglingkod magkuha sa bangkay. Sige tuslok ko gilasan sa piste. Makasala hino ko kay mapungot naman ko. Bisag bulhog, bisag butahan la. Tuslok sa cellphone. Marang natagaw kong cellphone. Lingaw man ang cellphone ba? Saan ang cellphone? Di mo na makaon og way korta kay di man mo andar. Sige mag-load, sige globe. Oh, di daw ka live. May maningani sa tuala no kay makuan man daghang May man mapalipay. amo kay daghan man malipay. Nila ha. Ila sige dula ra na apay gonggong tag duha ka adlaw. Imo ko anong dili magkuan kay naarag kuan kay dili daw maundang tong sa tingalan nga duha Mobile Legends. Kasprot, ha? Mobile Legends. Mobile Legends. Din. Di daw ko no undang ko niya sa di na, di daw ko no maundang. Labdan kala ka nang magsigilak-hilak. Labdan ko magguwa mo murag tulisok kun ako kuan ka mo kalayason ko mo lakaw isa ko kay bana. Kalayasan. Kanang adisir mag cellphone human ang trabaho. Gikan matulog, pag mata, pag kuan dayon, di pa makalukot sa ilang nagdaan, tuslok dayon sa cellphone, sus, mukhang lamig yung pat yun, oy. Ang ako gusto, adisir mag cellphone human ang trabaho. Saan ang dapit kang bunsing, saan Wi-Fi. Wi-Fi, at dito, load, sige, load, 5, load. Pisonet man ala. Antod ko, una lamang ta sa umusog sa atong liog. Mo nang akong sakit sa ako liog dili makuha kasi di ang pag sagit. Napasig sa liog. May arthritis man siguro ni, di man siguro ni stiff neck. Simba ko uy, arthritis. May arthritis sa liog, di ako diri sa hawak. Ay stiff neck pa, hapit na ni iskatuit. Ang lagi nakuha man imo ha. A few moments. Oh, ang sarap naman. Mga English, magkatay na yung mga tawad. Zon lang, zon. Mga naong ba? Ayun, nagtindog kay di masigo sa kwan. Mga rakan. Hey!
si Marco Lopez. Ayaw na akong baboy! Akong baboy! Ayaw na akong baboy! Baboy ko. Kung saan ako nagkakaanak. Magkadaw. Ablihe! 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 Pagduman mo na biyan ako. Nagugong nakakaanak ni Gabriel. Ablihe! Punta ka na doon mga kasta natin ni Gabriel. Naabot si Marco. Sige malibag! Sige makakalibag! Sige malibag! Sige makakalibag! Kano mo di mabalibag yung piti-ukiyo kong gaya? Sige malibag! Sige makakalibag! Namura mo ito. Ang ipagsaw sana na makadaw ka ng parte sa gino. Ulit sige makakalibag. Para makasabot ka ba? Oo. Yeah. Pero obligyan. Abrihe! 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 Maraga! Abrihe! Ikaw! Kanta si Wanda mo! Kanta ba? Kasama sa lula! Bakit kasama na ako kami sino ang makadula? Kaya makanta sige. Extra big. Ha? Extra big. Oh, sige kanta! Gani sige kanta kay mas kido ka makadula kaya ako'y muhatag di mo. Sagay, lapag ako ng regla, nakasupre ato la, ilapag lang kay para makita ang video la. Adyo, maman og makaywaran nakakuha kaniya. Kanta sa ako. Ya tagang mic ko ako, bidawi. Asal mic ko ako. Search yan eh. Extra big. Extra daw ugbi. Unsa man ate? Kanta. Ibalik ba? Matod sa Sa gulong mo. Sa balik. Ibalik na. Hello. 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 hawad rakit. Alikit. Alikit. Inya na pag mag-music. Dito. Dili mo ato bangla. Pag mag-music to natin ka. Ito bang ba? Asaw na. Okay. Minsan sa kapagkatan, ipataylo mo ako, oh Diyos. Dahil ko ikaw, Pa. Gip. minsan sa kapagkatan, ipataylo mo ako, oh Diyos. Dahil ko Ikaw na pudla. Gipangga mo ako, matod sa kulong mo. bisan sa kapakyasan. Ipasaylo mo ako, oh Diyos. Dahil ko ikaw. Ikaw Diyos, alakaran ko ikaw. Kaibigan na sa pangalan mo, ibayaw ko. Labihan, grasya mo, nakita ka na mo. Pagkasipaw, kalagaran ko ikaw. Pagkasipaw, Oy! kalagaran ko ikaw.